Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuong lalaki. Apan wala sila makasulod ug wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Ug may miingon kang Hesus, atuan nagtingtog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuon, ug buot sila makikita kanimo. Miingon si Jesus kanilang tanan, ang akong inahan ug mga igsuon, mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Manglingkod palihog. Maayong gabi kaninyong tanan. Gitudluan kita sa atong pagsimba nga ang tanan nga mituo sa Dios una nanimba sa iyaha gitawag og pamilya. Pamilya. No. Ang simbahan usa ka pamilya. Ug mahimo kang membro sa pamilya kun mudawat ka sa pulong sa Dios niya mupuyo kaniini ug mahimo tang managsuon. Usa na mahitabo sa akong mama, o sa mahitabo sa kaigsuon, o sa akong bana, sa akong asawa, sa akong ugangan. Diha sa pamilya sa Dios parihatag status tanan mga anak. Manang ang bana ug asawa inigkadkapoy sa ilang lawas dinhi sa yuta, magbuwag sila, o ang uban bana o asawa dinhi sa kalibutan, nakasabot sila sa ilang padulungan, mingon sila, managsuon naman da ita. Aron managsuon po ang atong anak. Manigsuon po ang atong anak. Yeah. So naghimo og bag-ong pamilya or gi-raise up ang pamilyang lawas nun, ngadto sa ang pamilya sa kalibutan, ngadto sa kahitasan. Kaya na mo tay basic nga pangandoy nga musaka kita ba? Musaka. Ma-promote. Manang si Maria, niining maong pulong ni Jesus, ang akong inahan, ang akong mga igsuon, o ang akong mga parente, kay mga igsuon gigamit dinhi sa Ebanghelyo, pero ang gipasabot niini kay meaning kaniadto mga igagaw. Ang akong mama, ang akong mga igsuon o parente, ang naminaw sa pulong nga matarong. Ug walay laing pulong matarong, kundi gikan sa kitasan ang nagatiman kanatong tanan o gitawag natog amahan. Kay gitudluan mo ta ni Jesus amahan. Pero before si Jesus naabot, ning tuo na ang ubang mga tao nga doon nagyud Dios sa kahitasan. Ug pag-abot ni Jesus, iyang gitawag og amahan. Ug kita nga mituo kang Jesus, bidawat kang Jesus, iyang giinang amahan, himoa siya nga akong igsuon ug imong anak, aron makatawag na pud sila ug amahan. Manang pinaagi kang Jesus, nahimo kitang mga anak sa Dios nga amahan. Labi na kaiyatang gipag-asan sa iyang dugo. Ug si Maria, nahimo siyang inahan sa kanunayng panabang sa tanan nga membro sa pamilya sa Dios. Gitawag natog simbahan. Ug nining atong pamilya, si Jesus maoy kamagulangan. Siya ang ulo. Ug kita mga membro. Sama nga ang bad, ang lawas, daghag mga members ang lawas. Ya usa kita kapamilya. Munang wala masuko si Maria, ug wala siya mahiubos. Mitabang hinuon siya kang Jesus
sa pagnindot, pag-alima nining pamilya nga gitukod siyang anak, gisugo sa Dios Amahan, ug si Maria ug si Jose nahimong numero 1 or close nga magtatabang o allies sa pagtuman nining kasuguan nga mapundar kayod ang pamilya. Now, ang atong pamilya dinhi sa lawas, inig kamatay sa asawa, pwede nang magminyo ang bana. Inig kamatay sa bana, pwede nang magminyo ang asawa. Pero naiuban nga, di ko magminyo. Di ko magminyo og usab. Tungod kay mag-abot mi. Gusto mi mag-abot, gusto ko mag-abot mi. Pero pwede ko magkaminyo din sa yuta. Nya dayon, posible kaing kalimtan. Posible kaing kalimtan. Or, ang simbahan na itong Katoliko, gihimo ang November 2 sa paghinumdom nga wala ta magkabuwag, nausab lang ang atong panag-uban. Unang apil kanunay, inig santos nga misa, apil kanunay ang atong mga kauban. Dili na nato makitaan, pero atong giisip gihapon nga membro sa atong dughan. Membro. So, pamilya ta. Nya doon natay nag-una na sa kitasan ug atong paglaom nakita usab musaka. Tungod kay basic kayo siya nga desire sa tao nga ma-promote kita musaka. Basic ka na. Ang mga taong dili gustong ma-promote, ambot unsa kay na unsa ka. Pero ang tao gayon, ang tao nga naa sa gusto siyang musaka. Musaka. Nanggikan sa gamayng pamilya, ania kita sa simbahan. Idako ang atong pamilya. O may kita, igsuon ko, aniya ako, kauban ko nimo sa imong pangandoy nga musaka. Dili kay ako ra ang nangandoy o ikaw rang nangandoy, kauban ta. Hining maong pagpangandoy. Ug nisubay ta sa dalan nga mao ang gitudlo ni Jesus dinhi sa simbahan ang iyang pulong. Nya dayon gituki, gitun-an, nahimong pagtulunan sa simbahan. Manang kung gustong magminyo, magpakasal. Dili ingon nga kamo hangtod, kung dili dinhi sa kalibutan, mahimo kamong simbolo sa kamaayo sa usa ka pamilya, diin ang inyong mga anak magkat-on gikan kaninyo sa inyong kamaayo sa usag-usa. Nya kung makasala, ako makasala, mga ipasaylo. Gitudlo ka na sa ato ang labaw. Gitudlo ka na sa atong ginikanan. Kaiksoon na kita. Nya mo pasaylo sa usag-usa. Hangtod nga mo abuta sa kahimtang nga dili na makadulot kanato ang kanaganing kala sa kaaway nga si Satanas nga mo'y muguba sa atong pag-inigsuunay. Kung mamatay na ang atong lawas ug tagaan ta bag-ong lawas sa makang Hesus, dili na makasunod si Satanas sa iyang buhat nga gub-on ang pag-inigsuunay. Ug niadtong dili gud mo dawat, si Papa maingon, doon na disiplina. Si Papa maingon, di magi ka mo dawat, di may ka mo tahod. Unang doon na itong pagtulunan sa simbahan na atay purgatorio. Disiplina nimo og nako. Og dili ka mo angkon, magpanig na, doon ay impyerno. Kay si Papa, doon na gid siya palisi sa iyang pamilya. Kay kung walay palisi, punting gubuta. Unang naa kini siya, gitudlo kanako. Aron kun ako, makasupak, mga ipasaylo. Kung dili gani, dunay madawat nga angay kanako. Ingon ini ang simbahan. Pamilya kita. Matag-usa, membro nga nangandoy nga musaka ang atong ranggo, ang atong status.
sa kalipay o sa pagsinabtanay kalinaw. Manindog palihog.